unsay gidili maoy labing lami, dili gyud masabot ang atong pagbati. Labi na gyud kun kuyog mo ang dalaga nga imong hinigugma. Kung ingnong kang ayaw, manguot noong ka. Dunay mga minyo, guwapa nag-asawa, apan ambot nga no, naglibog ko nila. Gidili man unta, kining pagpangabit, apan dunay uban, adunay kabit, dunapay kabit yes. Kung unsay gidili, maoy labing lami, kay nagpaanod man sa iyang gibati. Apan hinumdumi, humanining lami, doon na kayo'y problema nga nagpahiti. Labi og muburos na ang imong uyab, dako kag problema, magsigig panghuyab. Dunay mga bana nga dunay kabit o karon gikuyaban, basin og masakpan sa ilang asawa sila hibukbukan. Kung unsay gidili maoy labing lami, kay nagpaanod man sa iyang gibati. Apan hinumdumi, humanining lami, aduna gyud problema nga nagpahiti. Adunay manghangad, adunay manglili, buot mo pahungaw sa illegal niyang gibati. Apan hinumdumi, nga kinigidili, dili ka manghangad, dili ka mangabit, dili ka manglili. Akoray mangabit, akoray manghangad, akoray manglili. Apan hinumdumi unsa ang gidili, maoy